Pagabuhaton na sunod semana, adlong Lunes, Pebrero 23 karong tuiga, ang gikatakda nga pagdungog sa International Criminal Court kun ICC sa The Hague, Netherlands, alang sa confirmation of charges kon konfirmasyon sa mga pasangil sa kaso ni kanhing President Rodrigo Roa Duterte. Gikatakda ang maong pre-trial hearing sa 4 ka adlaw diin ay husayon ang mga kaso ni FPRRD. Desisyonan pa kini sa mga huwes kun mga judge kung aduna ba'y igo nga ebidensya batok sa kanhing presidente. Gani sa pre-trial chamber number 1, diri paminawon sa mga judge ang mga argumento sa lupon na prosecution, mga depensa ug legal nga representante sa mga biktima kalabot sa drug on war ug uban pang kaso niini. Ug dugang sa impormasyon, adunay 60 ka adlaw ang mga judge aron susihon ang mga ebidensya batok kang FPRRD ayha sila maghimo sa ilang desisyon.